Yes, hello sa mga igala. Another video na sa inyo ay klaro pero matag ukalingaw kanyo. Siyempre yatod Japon kaninyo. So nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-boy bugoy. Ang magpapak huwag teng sakasakit sa tag sa ninyo ka mga dugan. So if bago pa mo ning vlogs mga igala, don't forget to subscribe guys. So upos, then click the notification bell sa mga igala para ma-update mo sa mga bagong videos mga klaro pero matag ukalingaw ug entertainment sa inyo. Siyempre upload Japon kanyo diri lamang sa B-boy Bugoy TV. Ang DJ nga tisoy, B-boy Bugoy. So, our vlog for this moment sa kaning video may gala no kay I'm about to show you kanang how to start vlog. As kuan pa napatay uban nga mga kanang tutorials nga maabot pa ani after ani nga vlog mga igala sa mga next videos na to diri sa B-boy Bugoy TV. Anyway, daghang salamat sa nagsigig views sa tong videos no, og nagsigi og padayon og subscribe sa ato kay ubay-ubay na jud ta. Daghang kayong salamat. Then after to start sa to ang content karon how to start to vlog natay mga pangutana nga nindot tubagon. Una, how to have more views, how to have more subscriber, unsay ganahan nimo i-share sa imuhang vlog. Willing baka mohatag og time? Oh, willing man ta ko mohatag og time pero siya wala siya time na ako. Unsay ganahan nimo i-share sa imuhang community sa YouTube. So to start up, tips para ganahan mag-start sa ilang vlog. First, you have to make your content or you have to start your vlog with your heart. Oh, with your heart. Una kay hard work. Yes, sakto kay may gala no. Dapat jud if mag-start ka og vlog or mag-start ka og himo og content, dapat na kay hard work kay gikan from editing, shooting, imagine ka mga content nga wala mabuhat sa uban. So kani nga content na to karon wala pa ni mabuhat sa uban may gala. Pag okay na sa Facebook, YouTube. So you have to make your own content. So dapat hard work ka ana, willing ka muhatag og time kay ang paghimo gyud sad og vlog mga gala lisod-lisod gid siya kay dapat nasad kay skills sa editing o kanang mga kibaw sad ka mo mulingaw sa imong viewers kay para sa dili sila ubiya nimo while giyaw-yaw ka o ayaw sa di cancel tan-awa sa kilingawon ti ka. There we go. Sky ang letter E. So for E stands for experiment and equipment. So para sa experiment may gala dapat ka mo experiment og uban pa nga mga ideas, nagkalain-lain nga ideas nga ganahan nimo i-share sa YouTube, nga ganahan nimo i-share sa imuha mga subscribers unsa ni nga mga ideas, sama ni mga ideas nga makatabang jud sa ilaha. Mga ideas mangigala nga makahatag og kalipay sa ilaha. So karon kay paday na. So karon kay mo na to experiment. Then for equipment may gala dapat na kay equipment for vlogging. So ana first equipment jud nimo dapat na kay pang video, pwede ra cellphone, any kind of cellphone basta taas siya og megapixel. Then pwede ra sad camera. So I'm using Nikon D5 100 flip screen siya may gala. So nindot kay siya himuon nga vlogging equipment nya na kay mic, which is ako gigamit karon Rode mic katong condenser nga gamay nga external siya kay ang Nikon D5 100 mo may gala langas kay siya og kanang iyang lens i-focus sa iyang lens sa mani na basta i-focus niya may gala no kay langas jud siya. So dapat naka external mic para dili makuha sa iyang mic jud nga ang tingog sa iyang focus. So next equipment may gala dapat na kay editing software or editing app sa imong cellphone. So you can use Power Director,
Viva Video. Ang uban kay gamiton nyo lang Viva Video or Filmora. O ako gamit may gala no kay Adobe Premiere Pro sa ato ang PC, which is pwede nasa Power Director software sa para sa PC. So depende rin nyo if asa mo compatible o asa mo maayo mo edit ana sa inyohang vlog. So bati jud, bati. Oh, depende sa uban kay para nako kanang ang raw bitaw kanang mo shoot ka kanang inani nya dili na mo edit kanang lain jud siya og gawas. So sama ni tanawa. Yes, hello, what's up mga gala no? So, another video na sad mo klaro pero matag og kilingaw og entertainment sa inyo. Siyempre atod gyapon kaninyo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy B-boy Bugos. Hello, what's up mga gala no? So, another video na sad mo klaro pero matag og kilingaw og entertainment sa inyo. Siyempre atod gyapon kaninyo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy B-boy Bugoy. Mundo to lain jud siya may gala no kay labi na walay effects, walay mga char chichi kanang lain siya paminawon pero usay kay manindot naman depende ra sad na sa imong pagstorya sa vlog, imong content sa vlog. Kay letter A, appreciate. Kane pinaka-importante may gala, appreciate your vlogs. Balag ikray malingaw sa imong vlogs basta i-appreciate ang ginagmayng butang na nitubo sa imong vlog. Example, na kayo sa ka-subscriber every day. So, appreciate. Bahala gamay ra kayo ng butang. Pero, kadang appreciate that as dako na nga butang para sa imong kagalingon. Ug dako na nga atabang sa imong vlog. Kay, matanasan nimo nga nasa tao nga nalingaw sa imong vlog. Walay siya malingaw na ako. So, next kay ang R mga higala, no? Kay R stands for re-upload, retake, and retake. So, if bati ang unang mga matake sa imong vlog, i-retake kasi usab, dayon retake na sad, retake, dayon retake, until maabot nimo ang nindot nga part, maabot, makam up nimo ang nindot nga gawa sa imo ang vlog. So, last but not the least mga igala kay ang letter T, be true. Tinuod dapat ang nasa imong vlog, dili bakak, dili sama sa nga mga ipanood TV. Ano, so muna to, tips na to kay make your own content or make your vlog with the heart, hard work, experiment, appreciate, retake, and retake, and retake, and be true. Why bakak, why bot-bot. So, how to next, so pautaan na katong tubagon karon may kanan na kay how to have more views. So, depende ra na if dagan ang mo like sa imong video. So, dapat naki-content nga lahi ra sa uban, naki-content nga makapalingaw sa sila para i-like nila, manggawas na sa ila. Kuan, manana siya diya, nagana na siya. Ayun, more subscribers, mao gyapon, magkuyog gyapon na. Basta nindot imong content, mo-subscribe sila nimo. Dahil makakwarta ba? Yes, makakwarta after ma-reach nimo ang 1,000 subscribers plus 4,000 hours of views. Pero ayaw lang kayo i-pressure imong kagalingon nga mag-come up na imong may gala. Basta you have to be happy sharing your vlogs to everyone, sharing your ideas to everyone, sharing everything about you to everyone. Sharing is love. Yan sa akin, B-boy Bugoy dahil kaya po may gala mo papas, huwag tayong sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kumadugan. Until next time, bago pa man yung vlog, don't forget to subscribe, click yung notification bell para update po sa mga bagong videos may klaro. Siyempre, atod gyapon ganinyo sa nag-iisang DJ may pagkadisoy B-boy po ay mo papas, huwag tayong sakasakit sa dagat ninyo kumadugan. Until next time, bye-bye.